Usa ka panibay nga nagparog daplin sa Cebu Trans-Central Highway habig sa barangay Taptap ning Dakbayan, Sugbo, gidasbagan sa usa ka elf. 5 ka mga taong naangol, apil na ang driver sa maong behikulo. Ano ang report? Maayong pagkagusbat sa balay human ungara sa elf. Dalagpot si Nilubong Hanoy nga gahigda sa ilang sofa di hamibangga ang elf sa ilahang balay. May na lang kay pangusra sa tiil ang iyang naangkon. Ang iyang anak lalaki nasamad usab ang kamot sa nabuak nga bildo sa sakyanan nga mituasik. Naghigda ko pahuway. Naamin ka itong paka, pagtanaw ko, sakyan naman, paingon naman musuod sa balay. Nigawas ko, paggawas ako muna, nakita ka ni. Kanira damis ako, kaning kuntil. Naigo sa tiil ang ilang silingan nga may gikuha lang sa yubak sa motor nga giparking atubangan sa bay. Nakabarog pa siya apan nagpingit sa kasakit apan mas gipangilugan nga nagtan-aw sa napislat niyang motor. Naigo gid sir, nahigda ko sir. Naigo jud ka? Oh, naigo, nahigda lagi ko. Abi na matay na ko kay pring ko suga, di na ko kulihay. Oh, mao nang tiil. Hasiko. Samtang nagbuyod na si Joy Pandilaw, ang driver sa elf, sa daan samtang gipaabot ang ambulansya nga mo rescue kaniya. Nakanaog pa kuno ang driver sa elf apan natumba na kini ugwa na gyud makabangon pa. Naangol usab si Kinwi Lubanga nga kauban ni Pandilaw nga nakaambak sa sakyanan dihang padung na untang mubangga ang ilang gisakyan sa balay. Nagparking lang kuno sila sa daplin dihang midulhog lang og kalit ang elf ug milahos sa panimay ni Bong Hanoy. Among giparking ang kuan kay magkuha mig tubig ba? Among giparking kay magkuha mig tubig. Unya? Nya karon pagbangil, nanaog ang driver. Nindaga bitaw ng sakyanan. O mo na nito buah. Siya ra say nahibaw, pasahero ra man ko. Sa pagkutlo nining balita adunay pulis nga miabot nga mitrapo sa dagway sa lalaki samtang nagpaabot sa ambulansya nga gitawagan sa barangay. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.